Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pud ta mga higala din ang atong tulumanon sa kahanginan. CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga samtarong adlaw mga higala. Adlaw karon nga Lunes, no? Pizza 18 na kini hapit na gyud mga higala. Wala na gyulaing Sabado, Lunes nga moabot. Adlaw karong Lunes po, no? Pizza 25 na gyud ang ato ang adlaw sa Pasko, no? Kay Domingo man ang Pizza 24, so Lunes ang Pizza 25. Sus, ang higala, no? Dako ginatong kalipay nga Pasko, so giling-galing lang kay muraog naay bagyo. Naa kuno'y bagyo, no? Kabayan, no? Abason po naman in taon o dili po din taon tamahimong biktima ni ining bagyo, ha? No? Kay delikado, kay nasa kadali mahigala, ha? Kaya na ako i-adjust gamay. Delikado kay ining bagyo, ha, mahigala, no? Kinibitang bagyong kabayan kay matud palagi kusog-kusog sa ni siya. So muna nga nagka-istorya may sa akong amigo kagahapon kay nagplan lamang may mga plano po karong adlaw unta kung kay among pang-ilisan o kuan kining bombilya nga nangapunder nga among simbahan diri sa Yungon. Matud pa niya basin kung walay siya trabahanting report kay siging gaulan siging gaulan. So mana pangayoon ra ginatos Ginoo mga higala nga unta, no? Walay mahitabo nga kanabitang gitawag nato sa English og kalamidad hangtod nga moabot gyud ang adlaw sa Pasko. Nahala, no? So padayon lang gyud kita mga higala sa atoa nga mga buhatonon ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang pagpangandoy nga unta magmalampuson gyud ang atong kapistahan sa Pasko karong tuiga. Nahala, no? Ari kita mga higala sa atong Saint of the Day. Kisabay atong santo karon, no? Kini mga pangalana, mga higala, muni mga pangalan nga kini ba ilado kay ni siya sa mga isog nga mga pangalan. Pareho ba sa mga Hugo, pareho sa mga Judas, Bruno, no? Kini ya Rupo, no? Rupos Rodriguez. So, ano, ang atong pista karong adlaw, ang atong Saint of the Day karon mao si San Rufo. Actually, kini si San Rufo, kauban kini sila sa grupo ni San Ignacio de Antioquia, nga gipangdakop tungod kay mga Kristiyanos, gipangdakop sa mga Romanhon nga mga sundalo, o gidala ngadto sa Roma, aron nga taralon ngadto sa hukmanan. No, kini duha ni sila, usa ni siya sa mga grupo ni San Ignacio de Antioquia. Na unya, sigon lagi sa gisulti sa mga Romanhon, taralon nga to sa hukmanan o kung mahukman nga aron nga hukman kung angay pang patyon tungod kay Kristiyanos. Of course, wala na daghang istorya. Gihukman gyud, no? Si San Rufo nga mamatay tungod kay usa ka Kristiyanos o gani matud pa ang iyang gilalog siya sa mga mabangis nga mga hayop. Duha ka adlaw sa wala papud himo ang martir si San Ignacio de Antioquia. No? Ingon na, no? Dili ta malimot mahigala nga ang unang migamit sa word nga Katoliko, no? Kini si San Ignacio de Antioquia. No? Siya may unang nakagamit yun ining word nga Katoliko, si San Ignacio de Antioquia. Matud pa niya sa iyang sulat, no? Ingon siya nga kung asa gani ang obispo atua pod ang simbahang Katoliko. Ana, no? So na, no? So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Rufo. Binaari kita manghigala sa atua nga Saint of the Day, humanari kita sa atuang kining CBCP News. Ari kita sa CBCP News. Bilen nga binasi sa kultura, no, sa Pilipinas nahilakip nga gi-display sa adunay usa ka kabuok
nga mga bilin nga gi-display dito sa Vatican. Matud pa, ang nagkalain-laing mga nasod, no, ni-display sa ilahang mga bilin, binase sa ilang kultura. No? Doon ay bilin nga hinimo sa mga Amerikano, doon na pud sa mga insik, o gani, usag yun sa napili, nga nasod nga mo display sa ila usab nga bilin dito sa Vatican, mao kining hinimo ni Brother Christopher Denzel Aquino, usa ka manughimo, usa ka artist nga Pilipino, o giuluhan niya kini og pamilyang pinagpala. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis nanawagan karon sa kadagkuan sa mga nasod nga maglatid yun og mga lagda o regulasyon aron matutukan ang paggamit sa AI o Artificial Intelligence alang sa kalinaw o kaayuhan sa tanan. Matud pa ni Pope Francis, kung dili matagaan og regulasyon kining maong butang, mamakimo nga magamit kani alang sa mga diktatorya. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan niining kamudtuhon. Binoare kita manghigala sa ato ang katikisem. Abino sa katikisem nato manghigala, doon ay mga pangutana dire, no? Ato nga hinay-hinayan og tubag, no? How do we explain our praying the rosary? No? Unsaon man nato pagpasabot ngano nga mangadji kita og santos nga rosaryo. In the rosary, we meditate the mysteries of joy, of sorrow, and the glory of Jesus. No, sa ato pa, konektado gyud kaayo sa kinabuhi, no, ni Kristo ang atong pagrosaryo. In the rosary, we meditate the mysteries of the joy and sorrow and the glory of Jesus. Composed of 20 decades recited in honor of a mystery over the Lord's Prayer and that of His Blessed Mother. It is a perfect prayer because within it, it has the awesome litany of our salvation. Sa ato pa, ngano man nga kitang mga Katoliko, no? Mag-ampo magitag Santos nga Rosaryo. Unsa man di naa sa Santos nga Rosaryo. Diya sa Santos nga Rosaryo, atong gipamalandungan ang mga misteryo sa kalipay, sa kasakit, ug kahimayaan ni Kristo. Ingon niya na, no? Aduna kini 20 ka mga dekada, no, recited in honor of a mystery in over Lord's Prayer life. Lord's Prayer life. So, ano? And that of His Blessed Mother. So, sa ito pa, gihimo kini 20 ka nga dekada nga nagpasidungog sa misteryo sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo, kalakip magani ang iyahang inahan. Sa tungod lagi niini, ato gyud nga pahinungdan sa atong mga pag-ampo sa Santos nga Rosaryo usab ang ato ang mahal nga Birhen ug ingaman usab ang atong Ginoong Jesucristo. Yan, so that's the reason, no? Nga namalandong kita sa kinabuhi ni Kristo ug ingaman usab sa kinabuhi sa atong mahal nga Birhen. Okay? So another question. Father, may laing pangutana may gala. Nganong dili man magminyo ang mga paring Katoliko? Abay no, na-desisyonan man gud ni, doon namang gid konseho kaniadto dito sa Elvira, Spain, nga maoy nagtagik diining maong balangura. 4th century in Spain, aron pod kini nga kan kini rule of discipline and celibacy of priest. No, sa ato pa, kini bitaw parte na kini sa disiplina sa usa ka pari. Kung sa military adunay military discipline, kami pod nga mga kaparian doon na pod may gitawag og celibacy o pagdisiplina sa kaugalingon. No, ganyan no. So, sa mga military, of course, gitrain sila, doon at lang military discipline aron nga mamahimo silang mga disiplinado nga tao.
mahimo siyang disiplinado nga tao. No, unya sa ilahang disiplinado nga tao, gidugangan pag yun ni sila, gitrain sila aron mamahimo silang mga maayong kanang gitawag natong mulupyo sa kanason. Mo na gitawag nato sa in English og military discipline and courtesy. Ganyan. O po ng mga pari. Doon na po may disiplina. Ang among disiplina, kabahin sa pag kining gitawag na itong dili, pagbaton og asawa. Aron nga mahimoy among kapika sa among kinabuhi. Wala. Ang amo ang obligasyon, alang lamang yun sa among parokya o sa among pagkapari, ngadto sa Dios o sa mga katawhan. Okay? Abi no, din na lang una kita kutob nga igala ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverend Dupal. Abi no may igala, kumusta naman mo din ha sa kini inyong parokya, no? Mga kami diri sa Ayungon, nga ulan may gabi nya hangtod karong buntag, sige ra gyapon gatulo taligsik. Sige ra gatulo taligsik tugulog ining bagyong Kabayan. So, sige lang, dili lang kita ma-discourage kabahin ini, no? Padayon lang gid kita sa atong mga buluhaton adlaw-adlaw. No? Padayon lang gid, wala lang kita kaluya, no? O gani, padayon kita sa atong ang pagpangayo nga unta magbalampuson gyud ang atong kalihukan sa ato ang pagsaulog sa Pasko karong tuig 2023. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.